Gipaagi sa usa ka art exhibit sa mga grupo sa mga artist ang pagpasalamat sa mga dakong natampo sa mga inahan sa katilingban. Ning nagsingabot ng Mother's Day karong Domingo, Mayo 14, gibida nila ang mga obra nga nagpakita sa mga inadlaw-adlaw nga pakigbisog sa mga inahan. Tumong nila nga mapakita ang mga sakripisyo sa mga inahan, ilabi na sa pagpadako o pag-amuma sa ilang mga anak. Tanaawon ta ang ilang mga obra og ila-ilahon ta ang usa ka mommy artist nga nangunay sa pag-organisar sa art exhibit. Let's all welcome mga kapuso sa programa ang usa sa mga sakop sa Philippine Art, Miss Jessica Reyes. Maayong buntag, Ma'am Jessica. Maayong buntag sa kanimo, Ma'am Ses. And maayong buntag ka natong tanan. Una sa tanan, Ma'am, Happy Mother's Day in advance kanimo. Thank you. Ug Happy Mother's Day po sa imo, ha? Thank you. And speaking of Mother's Day, ani amoy gipahigayon nga exhibit for the whole month of May. Can you tell us more about Yes, this? naami exhibit, so we call it artistic mom, so from the word art and mom. So makita ninyo siya, naa siya currently sa SMC side. So, gihimo ni namo siya, mura siya tribute sa mga mothers. Oo, so na makita niyo mga paintings sa mga mom and child, and then ang naghimo pud ani mostly is mga moms pod, for although naapoy laing mga artist. So yeah, hangtod ni siya May, nag-start na Amy from May 7. Pwede na ko pasalamatan ang mga ningtambong guest. Yes, Pasalamat sa Amy sa among special guest, si Mayor Mike Rama, niadto pud si Vice Mayor Raymond Garcia, ang atong abtik nga Congressman Edu Rama, og si Chief Operations Officer Miss Doktora Jelina Asis Dimpas. So daghang kaayong salamat. Successful kaayo ang among opening pag Sunday. Very successful and very colorful kaayo ang inyong exhibit, Ma'am. Usay katuyuan sa ato ang mga mom artists sa pagpahigayon sa exhibit. So ang among theme is motherhood is a beautiful work of art. Yes. So kanimang good ang atong pagkainahan, mura na siya artwork, babar siya sculpture or painting nga kadang kung kita artist hinahinayon gud nato og tarungon gud nato himo atong work of art kay gusto ta nga nindot siya outcome. Yes. So mura po na siya inahan nga we try our best nga ang atong anak magdako nga tarong, pero sometimes manggod na ay di gina tumalikayan nga di gid siya perfect. So it's like the art nga di gid siya perfect, so makaingon ta bati man akong art or kanang di man ko maayo nga artist, so mga po na pagkainahan, makaingon po tag di ko maayo nga pagkainahan, but since ato siyang masterpiece, love gihapon nato siya, bisag musukol atong anak, love gihapon nato. So mura na siya work of art ang atong pagkainahan. Kamu ba, Ma'am, unsay nakatabang niining art sa inyuhang motherhood journey? Ay, dako kaayo kay when you paint manggod is sometimes stress reliever bitaw siya. So usa po na siya kung stress ka sa imong anak or stress ka sa palibot, even you paint, mura kag ma-relieve. Tinuod. Personally, Ma'am, unsay dakong tabang niining exhibit para sa mga mom artists nga ni-appeal this year? Yes, dako siyang tabang because of, of course, exposure sa mga sa mga inahan. Actually, dili lang yun siya puro mom ang artist. Daghan may, we're 40 participants sa group, and kanang, as we all know, manggod kitang artist, need kitang exposure. So, mauna among goal sa amo ang group, sa Philippine Art Group. Ma'am Jess, pwede ba namong maila-ila usab kinsa ang mga artists nga appeal sa exhibit? Yeah, like I said, mga 40 something. Ang among founder sa group sa Philippine Art is si Sir Josephus de la Serna sa Art of Jojo. So it started as naa siya project nga art maze, hangtod nga daghan ang mga artists nga ni help bitaw. Nice. And then so mo to nag-create og group, and then gusto man good mi nga naabitay laing option sa galleries kasi as well lisod gyud kay sa gallery. So mag-create mi og events, bisaga sa quality events para ma-expose ang tanang artist ug ang talent. Nice.
artists. And we look forward to more events and exhibits with you, Yes, Ma'am Jessica. Ug daghang salamat for joining us this morning. Thank Yes, you. salamat ma'am.